Lapu-Lapu City Prosecutor mipasalig nga di maapektuhan sa unsamang pressure gikan sa kauluhan ang resolusyon nga ilang ipagawas subay sa duha ka mga suspek sa linuog nga pagpatay kang Christine Lee Silawan. Siluan Mirundina sa report. Posibleng sunod simana, makapagawas na og resolusyon ang Lapu-Lapu City Prosecutor's Office subay sa duha ka mga suspitsado nga gilambigit sa linuog nga pagpatay sa 16 anyos nga si Christine Lee Silawan. Kaganiha lang gipahibaw ni PRO 7 Director Police Brigadier General Dibold Sinas nga nagpositibo sa DNA test ang gamayng lama sa dugo sa gunting nga gikatahong gigamit ni Renato Lienes sa pagdunggab sa biktima. Una ni ini, miduso usab og resulta sa DNA test. Ang NBI-7 din gikatahong nagpositibo usab sa cross-matching ang lama sa dugo sa sapatos sa 18 anyos nga suspitsado sa swab samples sa mga ginikanan sa biktima. Panel ra unya maoy magway ana og kinsay mas katuhuan about ana nga kaso sana sa kanang i-evaluate unya sa pag-evaluate pud ani nga kaso. Giangkon sa City Prosecutor nga medyo lisod ang pagtimbang-timbang sa mga ebidensya nga giduso sa PNP ug NBI batok sa duha ka managlahing suspitsado. Apan iyang gipasalig nga dili maapektuhan ang ilang pagpagawas og resolusyon sa unsa mang pressure gikan sa kauluhan. Ako nang dawaton og naagani masuko nga tao, dawaton na namo og unsa may dangatan unya nga masuko sila namo bata ang among resolusyon base ra gina sa ebidensya. Uban ni Renante Quiñones, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.